sounds bay. Hello mga bay. Alright. Nakarotate ba ni? Shadow, di pungan. Sa. Hello mga bay, kumusta? Giapyog si Inday karon no? Giapyogon. Di-surrender ang lawas. Kumusta mo diha? Hello ninyo tanan. Nami karon sa sa Lining Airport. Mactan International Airport para ihatod ang bitan ug sud kay higala no sa likod sa kamera. So nami diri karon wan mi mga tingog bang sipo nami tiniabaw balitok. Pero wa na kita mahimo ani kay karon ang gyud ang panahon nga or oras nga molarga na gid siya bayan lumaad ibarlasa. Kumusta bay? Kang Katiket MC, hello po nimo, hi. Jinky Sintina Pisalbon, hello bay. Kilay is my pihapon ng inyong Inday bisag busy kayo mga bay no. So digid kinahanglan digid man ang kilay. Ang syempre ang lips nito karon pula-pula na. Di pareha dito nga di kita maka lips ano no. Matay kan hello nimo. Sa inyong lahat kay Alvarez, sa inyong lahat. So nagtigan namin ang pamilya pamilya niya no. Kasama yung isang friend namin na siyang may-ari nitong sasakyan. Hello, madam. Face to the camera. Yes. Diara ang among usa ka madam. Ayo sa imong pagbiyahe ha. Ingon bitaw ka nga way hilakay mo nang nihilak ng bidaan niya. Kuya, sa may mga istorya ni Tita Jean, larga na siya. For 2 years. Bye-bye. Bye-bye ra? How about you? Isa mo ikastorya? Bye-bye, love you. Bye-bye, I love you from 30. Ako. Rap, wait lang. Magkuhan, mami. Rap, dyan ka sulti ni... Juan, dito siya. Pwede mag-parking. Dito siya. Asa, obos? Sa ubos, ra? Dito siya. Hey, It means na girls. now na How are you? What can you say, Tita Jean? We're gonna go later. Uuwi na siya ng Jubail. Anong masasabi ninyo? elevator. Ha? Away, problema naman ka elevator. Bye. Okay. Magahe, magdala-dala, buyod ka. Ika. Tita Jean. Ikaw, anong masasabi mo? Ubos ka ng free parking. Sige na, ate. Free parking? Are you sure? Bye-bye, Tita Jean. Munaog na ko ron kataon. Within 10 minutes, 5 minutes. 2 minutes ra? Reminder, drop off only. Okay, thank you very much. Bye. 2 minutes or dili magkuhan? Yeah. So dili na ka manaog? Lang maginhawaan usaw. Di na may parking ato? Dire ako rin naog dire kamulay. Apas lang mo. Nagkuha ko sa kuan bagahe. Unsay apas? What do you mean? Uyog lang mo. Ato naman parking naman siya. Okay, nangahayang. Nanokto kung tadaan. Yes? Siya si Miss iyang bag karon green og iyang envelope green. So bye-bye. Higala na mo dito. Have a safe trip. Tarong nga taon nang kita negosyo. Masig makuan, mabungkig. Sao na lang ni. Imbis lutaw, unlod ang resulta. Kinsa na sa front seat? Where is the other one? Ako'y nalata na kung usa ka. Bye, Tita Jen. Tia! Wala siya sleeper. Day, sa asa ka paingon, Day? Hindi gamay. Asa ka paingon? Mamiya na ka? Oh. Daro, hello kay Donald Jean, kang Lalay, kang Katia, kang Simo, Lola Rosalia, kang Irene. Inyong tanan diha, hello ninyong tanan. Amo nang gihatod ang inyong mahal sa kinabuhi, no? Ayaw na mo pangluod ha nga kami naghatod.
Kay concern lang may ani kay kami may doon sa airport. So dara. Ready na jud kay di na ka papugong. Di na ko hilak ko man ako gilak. Kamo. Kamo? Kuan kay naka-purple duha. Bye! Stripe lang ang usa. Unsa man di na ka na mo hato dito. Dili mo saan mo siya diri? Mo parking sa amin sa ubos. Dayon, Apas ra siya. kita lay mato dito. Sa mo sakay. Hala na kuya na lagi nagtulo unsa na? Unsay nayabo basig na nayabo ba? Nalagi nagtulo. Hoy, dali na. Dagan kayo nag-greet ni mo diri oh. Paingon ni siya sa Saudi mga bay no. Di namin mabalaka ani kay suti man ni siya sa iyang galon. So, kauban ako akong tulo ka bahandi karon. Si Ralph, nanambok na yung taon. Si Kuya Earl dyan, nigwapog sa mot. Ibugas na ulit tao.